Mikatap karon sa social media ang video sa mga tao nga nagtapok tunga sa dalan ug nangaon nga maoy nakaingon sa kahuot sa dagan sa trapiko sa Bulacau area Domingo sa gabii. Nasayran nga ang maong panagtapok subay sa gipahigayon nga Christmas tree lighting sa maong dapit. Nagsugod ang kalihukan alas 5:30 sa gabii ug nahuman sa mga pasado na alas 8. Makita sa video nga gipost ni Riala Faye Tabura sa Facebook ang taas nga kutay sa mga sakyanan. Human gisirad-an ang katunga sa dalan gumikan sa maong ceremonial Christmas tree lighting. Gani makita pa nga dunay gyud setup sa catering tunga sa dalan subay sa giorganize nga kalihukan sa Bulacau Youth for Service and Empowerment kon BYSE. Sa pagbisita sa maong dapit sa MyTV News team ni Saysay si James Maynosa nga nakasaksi sa maong kalihukan nga human sa pagsiga sa maong Christmas tree, nagsugod na og tapok ang mga tao tunga sa dalan aron mangaon. Lapit kayo. Lapit jud kayo. Dari ka tapit. Madagan man. Dagan kayo? Nabot. Kisa apil. Mga salingan, apil mo yung kanan salingan. Salingan? Samtang tubag sa bagong kapitan sa Bulacau nga si Juna Abilianosa, nga wa siya masayod nga duna di ay giorganize nga kaon human sa tree lighting. Nangayo og dispensa si Abilianosa sa hitabo ilabi na sa kahasol nga namugna niini sa mga motorista. Only to find out nga ito rin ako na-discover nga naaday ka ng marag nag-prepare og food o catering. Yung motto ni anak ko nga, kanang I ask the organizer, nga is this well coordinated with CCTO? Yes, because kanang dato sa Cebu City government program in line with the Pasko sa Dakbayan. Di sa taka-blame sa itong mga motorista, nagdali, gigutom, muna na ngayog yung kog-dispensa noon. Yeah. Dugang ni Abilianosa nga nakikoordinate sab ang maong organizer sa Cebu City Transportation Office og SWAT team. Apan gibutyag ni Raquel Arce, pangu sa Cebu City Transportation Office kon CCTO, nga sayod ang mga official sa maong kalihukan sa ceremonial lighting, apan wala sila gipahibaw nga naay kaon mismo sa tunga sa kalsada. Sa video, maumbiton ingon na ako noy, si traffic enforcer nga ni kaon. I-review yun ako makadaghan ang kuan. Walang ko kitag naka-uniform nga traffic enforcer. Gani ang akong ang atong mga tao nasa tunga sa da nagkabya sa mga sakyanan, so nagman sa traffic ba magunta sila mangaon na may open space sa atbang, di ba, katong nay murag food court, di ba, pwede magunta adto sila dili gusto sila magpatungod gyud sad sila sa ilang gilight nga Christmas tree niya, adto gyud sad sila magbangkite dito ba kay lisod kay traffic ka ayo na dihang lugar. Kay kun if it so happen nga niabot ni agito nga pag-request ni agito sa among opisina, di jud ko musugot. Gisugdan na sab sa CCTO ang investigasyon sa maong hitabo og posibleng magatubang og sanction nga obstruction the flow of traffic ang maong organizer sa kalihukan. Dunay say pasidaan si Arce sa mga mag-organize og kalihukan sa kadalanan. Padayon duol na ra ba ang Pasko basig na amoy mga events nga mga yun anak. Coordinate mo sa office, dili kay ma-exempted mo ba kay abi City Hall kauban ra tayo na gani wa may bayad ang pagpahibaw sa among opisina haron atong planuhan unya ato mag sabuta magmita halfway asa dapita ang pwede asa yun dapita ang dili gyud pwede. Kini si Mary Francis Lynn kaayon alang sa MyTV Cebu.